Hello mga ka-idol, for today's video namugas ko karon gyapon mga ka-idol diri sa bukid. So bali simana na ron kapin mga ka-idol sukad pagsugod nako og pugas pero wala pa gyapon ko nahuman mga ka-idol hangtod nini mga panahon na karon og pugas mga ka-idol. So dili madali mga ka-idol og kahuman gumikan kay ako ra usa ang nagpugas kay akong papa mga ka-idol mao'y nagkalingaw og guna and then ako asang sundon og pugas. So sama ni mga ka-idol hinglo na kay gigunahan ni sa akong papa mao na nga ako ang sundon og pugas. So mao nang dili madali mga kaidol hantod mga usa ka bulan pa mi diri mga kaidol usa mi mahuman og pugas kay dili madali mga kaidol kay kami rang duha sa kong papa ang nagkumbate ani. And then napay area mga kaidol nga dako pa kayong gulunahan mga kaidol kanang inyohang makita diri sa pikas mga kaidol oh. Daghan pa nang sagbot ya mga kaidol gulunahan pa na sa kong papa. And then ako asa nang sundon og pugas pohon mga kaidol kung mahinglo na sad na diha. So mao na nga dili madali mga ka-idol kay kami ring duha sa kong papa ang nagkumbate. So sige lang mga ka-idol, ang importante may lang taglawas kanunay no kay mao na makalahutay ta og pang trabaho sa atoang pang-adlaw-adlaw nga gibuhaton diri sa bukid sa maaning pamaol. So mao ni atong iampo sa Ginoo kanunay nga hatagan ta niya og maayong panglawas kanunay para makasugakod ta sa pang-adlaw-adlaw nato nga mga gimbuhaton. So mao na pinakaimportante kayo mga ka-idol. So salamat.